So sa kaap. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Magay, Compostela, Cebu. Ang nga tumatatampo nagdasingan nga Lalen. Recorded by X Thunder Gaming. Go, Jeric! Kagwapo gini mo, Jeric! Go! Day, dili pa ta mauli? Ha? Kasayo pa, Aron? O sa pa, nagsayo pa nga akong crush, oh! Sus, baya. Lupik pa'y uyab nimo kung baka cheer ka diha, no? At least, bisag dili pa may uyab, naibaw siya nga naarbit ko para niya, no? O ikaw ba, kakiji ba ni mo, eh? Huwag kakiligas mga gwapo kayong dancers, diha? Tanaw na ko do! Dili ko ganahan anak nila. Mga chicks boy na sila. Hoy, dili tanan, no? Wata kay bao? Basi nung tarong na kong bebe, Jeric. Ha, baby, agad? Ay, ang buti mo, day. Adalo ko sa daprin, oy. Ingnan ako mamauli na ta. Taka na pag-grupo nga makasayaw, eh. Ito kaya pa mahuman, ani. Pauli o na kaayo ko. Kilamok na kong standby din is may tindahan. Namoy balik yung tubig? Si Jeric man eh. Ang crush ni Steph. Eh? Ha? Ako? Oo. May lain pa ba di ay? Tanawag ko na siya mong paribot kung nabay laing tao din eh. Excuse me lang ha. Una sa tanan, wa ko kahibaw nga ako ang imong istoryahan kinag-ate ka nako. Tahod mo na. Si Tahod, ato pag ati sa tao nga maguwang pa nimo. Mas tiguwang pa manggali kag naong nako. Ayan. Sakit sa da. Sorry na lang, miss. Papalitan lang kong tubig, be. Dili tang ko tindira din uy. Nag-standby ra ko. Bisit nday ka. Uy, miss. Sorry na. Miss. Bahala ka diha. May pagmupaulit na lang ko. So, mo ni hinungdan nga gibiyaan ka ni mo gabi, eh? Oo. Sus, mo nagustuhan ni mo? Ha, wa pa lang siguro mo magkastorya, no? Mauwa ka kahibaw og unsa siya kaway batasan. Actually, nagkastorya mi gabi, eh. Ha? Anya? Day, nakuyap siya na ako! Unsa? Anya, nisugot ka? Of course! Butan mo gud siya. Wala ka makailapagid niya. Ay, wow, ha? Usa lang kagabi nga nagkastorya mo, nakaila na kaniya? Basta, kay buutan lagi siya. Tuhoy ko. Ani na lang. Kung manglaag mi, kuyog ta. Para makaila ka niya. Bahala ka diha, Steph. Ayaw rin ko mo ang third wheel, no? Basta kay dili ko mo kuyog ninyo. Abi na ko, dilim kuyog. Oh, Steph. Abi ba na kong buutan? Huwag rin ko masayop. Magdita gida yung imong amiga, babe. Wasad ko masayop. Hambugiro gid ning imong uyab, Steph. Stop! Abi ninyo, no? Puro lahi ang inyong pag-ila sa usag-usa. Pwede pag uyon-uyonan na lang ninyo ang usag-usa para na ako? Please? Aw, ako, wag ko'y problema. Basta para nimo. Buhato na ko ang tanan. Aw, ako, wag kang problema. Day. Basta para ni mo buhat na kung tanan. Day, O, lagi. Basta i-promise niya nga dili siya magsigig hinabugiro diha. Okay. Basta, isa dyan nimo. Nga dili ka magbinaldita. Deal? Deal. Recorded by X Thunder Gaming. Okay ra ka, anak nga magsigi ka kuyog-kuyog bilang Steph o Jerry? Okay naman pa. Ay, unsaon man sa ni Steph nga dili man kuno siya ganahang makaingon ko. Nga gipasagdan ko niya abi na siya uyab. Hinuod sad. Pero sao di mo pagkauyab, anak nga mahimo ra gang third wheel permit. Papa ba? Gusto lang ko nga mag-enjoy kasi mong pagkabatan-on na.
O apil na ana ang ma-inlove. Pa, O kung ma-inlove na gani ka, ha? Aray pangayog tambag na ko, ha? Maayog ko, ana. okay pa. Hala, may galactic na ride, oh. Sakay ta na. Babe, dili ko hilig ana. Ay, ikaw, Day. Nahibaw baya ka ha, nga nako'y trauma, ana. Pero kung ganahan ka mo sakay, ikaw lang. Pabuton lang ka na mo. Sure? Sige, sige. Huwat ako ninyo, ha? Mura kit siya bata. oh. Uy, ngano imo kong gitutukan? Magsige pala kag smile. Uga pa ang takag samot. Lain na sagka nga magsigig ngising away hinungdan, no? Samot ang mong katawa ka. Samot kagwapa. Saan man ako pagkatog, ani, kung ang tingog ug ang naong ni Cherry ako muna-unaan. Ganong apektado man ko sing sulti. Wara to. Erase, erase, erase. Kaon sa fries oh. Samtang nagpaabotan ni Steph. Hala, kay Bao ka? Paborito ba ni nako? Kay baw bitaw ko nga paborito na nimo. Ha? Unsa nimo pag kay Bao? Kuan. Gisultihan ko ni Steph. O mao to. Akong gipangtimanan ang iyang mga gipanulti about nimo. Ha? Kakusog sa kulpa sa kuntukan. Gano'n ingon ani man siya makadagstorya diri na ako. Naibog na ni mo, nak. Papasad, uy. Mo judge sa dayon ba? Oh, nangutan na ka na ako. Unya, sultihan kas tinuod mo reklamo ka. Lalay, nak. Lalaki ko. Og nakaila ko sa lalaki nga nakagusto sa babae. Pa, Pero tayong paragot. Nganong nangutan naman ka na ko, ani, ha? Ay kung ingnang apektado ka. Na-in love ka sa uyab sa imong best friend. uwa pa, uy. Lalin, ako pa nimo, likay na lang ang nagtawhana kung di ka gusto nga maguba ang inyong panag-amiga ni Steph. Pa, Ha? Ngano dili makamukuyog na mo? busy lagi ko. Day, Valentine's Day ba yan na? O primi kita mag-uban, ana? Sa una, okay ra, kayo makay uyab. Karon na naman. Dili pwede. Kinahanglan nga naa ka, ana. Kung dili ka gusto ma-friendship over na ta. Day, Steph. Asa naman ni Steph, uy? Ingon, alas city ang sabot. Wa pa man lagi. Mga una ng katanining daan ako nga baon. Magpaabot lang ko ni Steph. Sige. Nanawag na ay. Day, asa namang taon ka? Dugay ako nimo. Day, sorry, may problema. Musugat misa ko auntie sa airport. Unya, ayaw ko gina nga dili ka moari. Sorry, git ka ayo. Bye. Oh, hello, Day. Hello. Paong na. Daan palagi ko. Yagin ang gituyo. Ang unsa? Lalin sa tinuod lang. Na ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? Sa tinuod lang. Sa pagsige na itong uban-uban. O hinay-hinay ko nga nakailanan nimo. Wala ko mapugi nga na-inlove na ko nimo. Unsa? O wala ko makabantay sa kong kagalingon nga. Imo lang yung pangahan mo ay pirmi mo gawa sa kong baba. O nakabantay si Steph, anak. Unya, Mihangyo siya usak adlaw
nga mosugot ko sa iyang hangyo nga mag-date ko nutang tulo karong adlaw. Valentine's Day. Maoday nga magsikisig pamugos na ako nga muuban ko ninyo. Unya karon, wa siya mutong ha. Gitoyo giday niya nga magkastoryata nga kita randuha. Nagka-istorya naman kita. Gusto na sa ko mangutanan ni mo ini. Naba ko'y chance ni mo, Lalin. Nag-chat si Steph. Kung love ni mo siya, Day, please say yes. So, yes or no? Love na sa tika. Maong yes. Yes! Oo niya. Si Steph. Ayaw kabalakan na ako. Sa tinuod lang. Na-realize na ko nga dili pod love good ako na feel niya. Infatuation ready ay to. Maong go. May problema na ako. Salamat, Day. Salamat kaayo. Bakit ba ganyan? At least, gaan ang among panagsulti ni Steph. Maong nagpasalamat ko nga nakaamiga ko og sama niya. Bisa gamay, wa gid siya magpa-feel og kalagot namo ni Jeric. Gani usahay, siya na maoy third wheel namo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Lalen nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit kanakulahan. Bakit ba ganyan? Ang mga kaagi gibuhatan ng duwas sa radyo ni Carol Marie Cain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papeda sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadro sa lang iniining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kaning usa ka babae nga nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Megan. Recorded by X Thunder Gaming. Wa lagi in town ko'y laki. Mulimod pagid ka? Kinsa man itong kasturya ni Musgawas, ha? Nanarbaho lang gani kong kadiyot. Unya inig uli na ko. Mautoy ako maabdan. Naunsa man in town ka, oy, Roland? Naara in town kagipangutan na adto, uy. Masakpan ganitik ka nga magbinuang ka na ko, Megan. Magmahay gud ka. Roland! Oh, niya, unsaon man na nimo. Nganaan naman mo'y anak. Agwantahan lang sad gud. Ma, Day. Sorry ha, itong niaging adlaw. Pasensya na ka. Kung sa may mga nastorya na ko ang imo ato. Nagtaalang ko sa kong kiubos ato. Tungod sa kong sobrang pagmahal ni mo, Day. Day, sorry lang ko. Nay, sige na. Siluan ako ba? ayaw na ba itong uspa, ha? Dong, salik lang gud na ako.
Wa ko'y laing gyud na kung dili ikaw ra gyud og si Dodo nga atong anak. Naana ninyo ang akong focus kay pamilya ta mo. Nakasabot ko, day. Maong, sorry na. Ha? Sus, di pa lang gid ka laugh ay. Day, Mm. magpakasal na ta sa simbahan? Ha? Naana di kay kwarta. Gusto man kaayo na dong uy. Sige lang, good. Kausara bitaw ni mahitabo sa itong kinabuhi. Gusto ko nga hatagan kagkasal nga di ni mo malimtan, day. Naabala gid ay kay kwarta. Naam ko'y kahuman, day. Pero ay kabala ka kay di man bugat ang paningil kada buwan. Mao ba? Hmm, Sure ka anak dong? ako lagi. Di ka ganahan. Di ba, mao man ni imong gusto kani adto nga magpakasal kita simbahan? Oo, pero kani adto to nga wa patay anak. Tingali onyag dili na nato maato og bayad ang binuwandong ba. Unya na hinayak na ta. Nya ikaw ra ba nagtrabaho nato? Salig lang ko na ko, day. Salig lang. Di na lagi tamang problema ini. Ikaw tong. Congratulations, Ronald and Megan! Thank you. Thank you, Lorna. Hala no, nasuya kay ko sa inyong kasal, day. May pa ka kay nakahatag yun si Roland ni mo gingon aning klase sa kasal din sa ato. Napay litsyon, oh. Salamat, Day. Pinanggagi kasi mong bana, day. Sobra bas binangga, na. Makikamatay ba gani ko, ani? Oy, Roland ha, ikaw ha? Joke na, day. Ikaw sa do. Nagbago na ko. Aw lagi. Ha? Mabdus ka? O, dong. Kumao na, day. Mayo tag babae na sa daron Paris na. Dong, dili ka ta magkalisod-lisod, ani? Napara ba kay gibayang utang kada buwan tungod atong pagpakasal nato? Day, alagi ito guna-una, Ako rin bahala to. Mayo ati man na ang imong kaugalingon kay mabdus ka na ra ba? Oh, nga naman ka. Gamugtok man ko ng naong ni mo. Doon na kay problema? Hindi ko problema, day. Ha? Nga naman. Wala ko'y trabaho. Gisira nang akong itrabahoan kay Lugi. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Unya, unsaon man ni naturon ang mga bayranan? Ang ato pang konsumo. Unya, mabdus pagid ko ron. Sige lang, day. Mangita ko paagi. Ay, kabala ka. Roland, Oh, mao na diha. Sobra masago na kambisyoso ng bana nimo. Bisag dili kaya pogson gyud. Ay, naunsa ka ba ya? Nga naguna-una raman sa tos Roland nga mahatagan og nindot nga kasal ang imong anak. Aho lagi. Okay man na siya kon. Nagsobra ang kwarta. O nga karon, usaon man na nga wa man na siya trabaho. Ha? Di man gani na siguro paigo ng kita niya. Dalang iya nga sideline sa pagbayad sa ilang utang. Masakripisyo na hinuon ng ilang kaon kadadlaw. Pareha siniingkuan, hitabuan ron. Miyan lang ni si Miga nato, kay wa sila'y makaon dito sila. Naghilat na yung taon ng mga apo nato sa kagutom. pasensya na maha. Pa, wala gyud ko laing kaduulan gud. Ay pangayog pasensya anak. Naamang gyud mga panghitabo sa magtiayon ba nga dili nato malikayan sama ni anang sitwasyon ninyo ron. Dili man sad namo kaya nga maghinanaw lang min ninyo nga wa mo'y mga kaon. O niya, mga anak, kay Rabaka. Sao man mo na ron? Huwaton lang ako mga anak ko maha. Pa, og kon mudako-dako ng bata. Ibilin lang una nako ninyo kung okay ra.
Kay mobalik ko sa syudad, ma. Mga play ko pagkakatabang balik sa akong amo kani adto. Basin pa dieg nagkinahanglan pa sila katabang karon. Nahala, sige, Megan. Okay raman sad nako. Aron na ako'y lingaw. Kung mao na dahi, magdungal ang tagad to syudad. Dalho na nato ang mga bata. Na mas mama dito. Adto lang sa tas amo, midras tanto nga mangita tag trabaho. Sige dong, mas maayo pa. Maayo kay ni balik ka din, Megan. Sus, hagbay, ragi kong nangitag katabang. Unya maulagi. Gusto ko ka ng kasaligan, gyud. Og tahiming kaayo kay ni Anhi kagid sa amo. Salamat in taon, te. Dili na gyud ko maglisod og pangitag trabaho din, he. Abi gyud ako nga, wa na ka magkinahanglan ako, te, kay mga dagko naman gud imong mga anak. Nya, mga gagmay pa man kayo ni sila sa una nga nagbantay ko nila, uy. Ay da, mga dagko lagi pero dili gihapon kalauman sa buluhaton sa bahay, uy. Kay magsige malag cellphone. Ako ra gihapon ang mulihok sa tanan. O nya, te, pero sama ko magsugod. Megan, pwede naman kang mustahiin din sa bahay ug dadonin mo imong mga anak din, he. Total, na may bakanting kwarto. Mao na lang to'y gamita para makasave sad ka. Kaysa magbiyahe ka pa. Anugon po di mong plete kada adlaw. Mao lagi, te. Salamat kay kaayo si mong kaayo, te, ha. Ay sus, way kaso, uy. Mura naman sad kag among pamilya, good. Salamat, te. Mao ba, day? Sige, day. Kuan ka nang muhapit na lang ko kada adlaw ninyo din sa mga bata sa di pa ko mupauli ilang mama. Sige dong. Kay para dili sad magmingaw nga itong mga anak nimo. Padawag lang niyo ha kung may kinahanglanon mo. O dong. Kinsa man yung kuyog ni Roland? Naamay nagpost og picture og Pure Foods Deli. gitag siya nga nag-inom sila. Unya na pagit siya tupad nga babay. Maodeng wa na gid siya makahunahon nagbisita din siyang mga anak. Kaya nagpakaulitaw na din yung tawhana. Unsa man ka? Wala kay planong mabisita si mong mga anak din, he? Nalingaw na lang kas pagsige ni mong lala diha? La, boy. Birthday do sa kong kauban. Nya, nag-inom may paghuman. Wa ko'y labot, Roland, kung unsa may okasyon nga imong giadtuan. Ang ako lang hatagig oras imong mga anak. Murag wa naman ka magpakabana. Kapoy, Megan. Kapoy ka na kung mapid ka kada adlaw. Nya, ipaulay na ko, pero tinatrapika. Oh. Nagsana na magduaw na, ha? Sige na, kay tuon na ko. Trabaho pa ko. Roland! Hello? Roland, hello! Bisit ning animal ay. Gipagnan ko. Usaragi pasabot ana day. Sigurado gyud ko nga nanatoy lain kay nakaagwanta man siyang dili na mo makita niya. Pero na. Si Roland, nalarga mas Manila, day. Pag niaging buwan pa. Unsay nilargas Manila, noy? Nagkauyab og mas maguwang niyang edad. Uy nga, naay kaya yun. Gidaog Maynila og adto na daw siya mubuyo dito. Unsa, noy? Mag-usa na katuig nga wag gyud magparamdam si Roland namo. Kanimo, Roland, kung naminaw ka man karon, nagpaabot paghihapon mi sa imong mga anak nimo. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Megan nga nagpuyo sa tuburan, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagkuhuluhan. Maghihintay ako. Ang mong kaagi gibuhatan na doa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papeda sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanunood. Dailin, amin ni dada ni mo. Kinsa man ni siya, ma? Mauni ang bag-o ni mong amahan. Magminyo day ka, ma? Anak, dugay naming buwag ni papa ni mo. Maong angay lang ang magminyo kog lain. Ayaw ka bala ka, Dailin. Kay panggaon ti ka sa magid sa matuod na kong anak. Salamat, dada. Ma, may eskwela na ko, ha? Sige anak. Ako ka na lang ihapin sa imo eskwelahan, Len. Kaya naman ko'y atuon. Ayaw lang, dada, uy. May ikog tanim mo. Naunsam ni bata, uy. Ikog-ikog may noon. Pagdali diha, aron dili ka malit. Pahatod na lang ni dada ni mo sa iyang motor, aron dili ka malate. Oo, ma. Maayo gani kay buotan na po ang ikaduhang bana ni mama. Len! Dada! Sakay na lang diri. Diin man ay kada. Ako ikipalit. Sakay na diri, aron dili ka mahago. Da. Maayo kay ni Akalin. Nga naman day, ma? Na ako'y pakigsultihan ni mo, nak. Unsa man na, ma? Ugma ba? Mo, larga kog Manila, ha? Nga naman, ma? Mo abroad ko, anak. O gamay na lang ang kuwang makompleto na ang akong papeles. Anya, kinsa man akong kauban din sa ato, ma? Nagsabot naman mi ni tita ni mo Ivana og ni tito ni mo Rick. Nga ato lang una ka sa ila. Kay lisod manggod kun anhi kas ato. Wa man kay kauban din he. Si dada di ay, ma? Magsigibi nagbiyahe-biyahe si dada ni mo. Maayo nang adto lang kas imong iyaan aron mamonitor ang imong mga lihok. Sige, ma. Kumusta naman ka sa mama, no? Nakalarga na ba ka siya sa kawas? Len? Dada! Kumusta naman ka? Okay naman da. Sakay na diri. Ayaw na lang da, uy. Dol-dol naman sa kus ilang tita. Sakay diri kay na ako'y irigalo nimo. Unsa man da? Sakay una diri lagi. Aron nga mahibaw ka. Unsa di mong irigalo na ko da? Palitan ti kag cellphone. Tinuod ka da? O lagi. Kay nakakwarta mang kuron. Thank you, da! Dada, ingon ka, imo kong palitan og cellphone. Ang anong kitama ko ni mo ning gamay nga kwarto?
Lin, Ayoko kaksaboy ko! okay na ko nagkagusto. Baboy! Oh, yatag ang kung gusto. Dili ko! Tabang! Tabang! Doon ay nakadungog sa imong pagsigit. Recorded by Radio Mo TV. Dahi, kalma lang. Ayaw na paghilak. Luwas ka na. Salamat sa iyong pagtabang na ko, tiha. Kay kunwa pa mo, tingaling galugusan ako sa kong ama-ama. Pero, anugon lang kay nakasibatang imong ama-ama. Ayaw na din yung isaba, tiha. Mauwaw ko, good. Kadugay gud mo nga nauli, Lin. Kuan, tita. Unsa man? Nagkuyog-kuyog kas imong uyab. Uwa man, tita. Naala ko'y kibuhat nga project maong nadugay ko sa pagpauli. Pagtarong baya gyud ha. Kay mahibaw gani ko nga naguyab-uyab ka, imos-mos ta gyud ka. Tita, Oh, paglabihin eh. kadaghan ko ini, tita. Ayaw sa man mo reklamo ka? Dili tayo noon kapakanon may imo. Masig nagtuo ka nga na igihatag imong inahan para konsumo ni mo. Way gihatag ang imong inahan, kay bago pa siya nakatrabaho dito sa gawas. Maong lihok, aron gidili ka na ako palayason din eh. Oo, tita. Lin! Lin! Oh, tita? O siya man mga plato din he. Nalawa man ni mahugasi. Namilo pa magugos mga nilaphan, tita. Mga tarungan kapag yun! Kasakit sa kong nahugay mo kita paros, tita. Ayaw lagi pagya-iya, kinaidaghang mga trabahoon! Ikaw ba? Aray! Tita, sakto na! Sakit kayo kung buhok kayo mong gibira! Tita! Hoy! Hoy, Lin! Lin! Tita, Unsa man ka diha? Dili ka mo bangon? Dili ka mo eskwela? kapoy man akong lawas, tita. Mo absent ang sako. Ayaw kong artertihi, ha? Kung mo absent, hala absent. Pero kinahanglan kang mo bangon kay naidaghang trabahon. Bangon! Aron dili ka na ko yatakan diha! Bangon! Kapaiting akong kahimtang ko eh. Lami naman lang kayo ihikog. Eileen. Daryl, ikaw magad ay... Lin. Naunsa mo ka? Uwa man. Ayaw paglimod. Dugay na ko nakabantay ni mo nga maghinukto ka. Matulala ka. Daryl, Pwede bang sultihan ko nimo kung unsa imong problema? Friend ba ito? Sige na. Sultihi ko kay andam kong maminaw. mauni na hitabo na ako, Daryl. Oh. Kaluoy ko nimo. Nganong di man nimo sultihan ang imong inahan? Basi niya dili mo tuos, mama na ako, good. Kung ako siyang sultihan. Lin, maayo gid nga imo siya paybawon. Nga gidaog-daog kas imong iyaan. Maunay gibuhat ni Tita Ivana nimo? O, ma. Kanon ako nisulti ni mo ini kay...
Mili na gud maagwantang gibuhat ni tita gud. Nak, nakasweldo naman ko sa kong gitrabahoan. Magpadako og kwarta nimo aron mangita kag imong kapuy-an, ha? Salamat, ma. Ay, salamat intaon. Kinakabalhin akong kapuyan. Mahilo na ning akong huna-huna. Anya, wa na si madaog-daog na ako. Eileen, Oh, Daryl, kumusta naman ka? okay na ko. Nakabalhin akong kapuyan. Oh, mayo nun. Nga na daing concern man kayo ka na ko. Tamad kay love ka, Eileen. Pero, huwag ko magdali, ha? Makahuwat ako kung kanasa kamalawin ako. Ang tinuod, love man sa tika, Daryl. Oh, ha? Pero gusto na ko nga makahuman na ako sa kong pag-eskwela. Ay, kabala ka, Lin. Makapaabot ako. Nga ako lang ang gusto nga kanunay ka na akong batayan. Salamat, Daryl. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand. It's never seemed to go. Nalipay ko kay nakakita ko og tao nga makasabot na ako. Og sa pagpanglabay sa mga katuigan, akong gisugot si Daryl. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa mi sa among pag-eskwela. Og nagpadayong lig-on ang among relasyon. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mangyagalang kaagi ni Len nga taga FD3 Porok 2 Tibal, Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regulahan. Stay with me. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga suking tipaminaw? Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangin. Day, naabihay ng regards ni mo ay. Kana bitong lalaki nga nag-drive og e-bike nga naas gawa sa atong eskwelahan? Si Eman di ay? Kaila mo? Oh. Mao ba? Tanaw na ko ba? Dako ka na siya gusto ni mo ay. Ha? Ano gun lang yun no? Nga wa na siya mag-eskwela no? Gwapo ba ya siya? Sige na day, uy. Una na lang ko ni mo kay nagdali ko. Doon na pamilakaw ni mama. Sige, day, amping. Sa'yo pa man di ay, uy. Maglakaw na lang ko pa dong uli sa amo, uy. Nobi, dali, sakay. Yato taga sa inyo. Ha? Ayaw lang, uy. Maglakaw ra ko. Sakay na lang, God. Dili mo taga paplitihon. Sure ka? Eh. Sige, good. Ikaw may ni-offer. Thank you ha sa libreng sakay. O isa pa yan. Bisag kada adlaw pa. Abusado na sad kaayo ko anak kung maumangani. Dili man God. Basta ikaw. Aman. Novi! Hala, walang nasuko man ang imong mama. Sige, Aman ha. Usod ako sa amo. Salamat gid kaayo. Uyab to nimo? Dili man gud ma. Unya? Ganong misakay man kaniya? Iyam ko
nakitaan gud nga padung na uli. Mao tay akong gipasa kay libre. Bantay lagi makadungog ko nga mauyab to nimo ha. Bantay ka lang gyud. Ma, Wala, Novi. Dako kay ko gusto nimo. man, dili pwede. Maksaban ko sa kong mama, gud. Siya? Ang tinuod, gibawalan ko niya nga makig-uban nimo. Kung gibawalan ka, anong nakikita pa magkanako ron? Ha? Kana tungod ka nakagusto sa kanako, di pa? Man, Please, Novi. Dili ko ta usaba ni mama nimo. Dili ta mapakita niya. man. Please. Sugtan na lang ko. Okay. Okay? So, kita na? Oh, man. Kumusta imong pagtuon? Okay naman, ma. Aw laki. Ayaw ba gyud sa gulig binuang imong pag-eskwela ha? Kay paundangon tagid ka. Ma. Nabaka kasi mong mama ron nga namoy klase bisag wa? Oh, man. Ang saon, patago ba itong relasyon? Unya, tagsara kayo na magkauban. Salamat, Novi. Mahal gid ko nimo. So, asa man ta? Ato ta sa amo. Ha? Mag-unsa man ta sa inyo? Dali. Dayon. O, lagi tao. Kita na din eh. Taod-taod pa mauli sila si mama o papa. O niya, mag-unsa man ta din eh. Eman, di ko kay ba mo kiss? First time din ako. Ako'y bahala. Sabay lang ko. Recorded by X Thunder Gaming. Gisagpaman ko nimo. Tungod kay bakakon ka? Doon ay nakakita ni mo dito sa bay at tong lalaki nga naghatod ni mo din eh. Naka-uniform pa ka? Ma. Huwag ka mauaw, ha? Ma. Unsa man? Uyab mo ato? Oh, ma. Nisupak gede kas akong gimando ni mo, ha? Ma, sorry. Unsa man? May nahitabo na ninyo at tawhana? Tubag ako! Oh, ma. Kinuo ko! Unsaon na lang kung mamabdos ka, ha, Novi? Ma. Buwagi ka tawhana, ha? Buwagi to kung dili ka gustong paundangon di kasi mo pag-eskwela. Ma. Sorry, Eman. Ano makigbuwag na ko ni mo? Pero Novi nga naman. Nasakpan ko ni Mama agad. Sa? O kung dili ti kabuwagan, paundangon mo ko niya sa pag-eskwela. Mau ba? Gusto tingali nga mo ba na lang ko sa kubuyuan? Asa man ka? At tinuod, nagdaduha ko nga mauban niya sa Manila. Kay, dili na ko kaya nga malayo ko nimo. Pero mas dili po ako kaya, Novi, nga maguba ang imong kagmaon tungod lang ako.
mga tumana kung sa may mando sa imong mama nimo. Mas nahibaw siya unsi makaayo nimo, Novi. Eman. Oh, sige man kag hinuktok diha. Gimingaw kasi mong uyab. Hagbay ra mo gud mig nagbuwag, ma. Uwa na sa siya din kay tuwa na siya Manila. Oh, maayo hinuon. Aron makalimot na kaniya. Ma, Pasalamat ka nga wa ka mo mabdo sa nahitabo ninyo. Kay kung nahitabo pa, unsa kay kaugmaon ninyong duha, no? ma. Duha na lang katuig o mo graduate na ko sa college. Ay, kumusta na ka si Emma, no? Wa naman kit'y balita pa niya so siya malargas Manila. Day, nagachika ni mo. Nabing yung student din sa eskwelahan, oy. Gopo ko, oy, Mao ba? Wa man ikaw makakita. Ay, may student siyo. Makakita. Ay, para, kanak ba? Gopo kayo, oy. Si Eman? Kailan mo? Ex na ko siya. Kumusta naman ka? Okay ra. Ikaw, nalipay ko nga nakanahon na kang mahuman gigas imong pagtuon. Salamat. Ang tinuod, minyo na ko. Mas maguwang siya gidad ako. O siya mo'y mikas to aron nga makahuman ko sa kupag eskwela. Minyo na ka? Oo. Laila-ila na ako siya sa Manila. Ang nakanindot kay taga dinhira sa Bisiya. Nanasabday may usak anak. Mao ba? Ikaw, may uyab na ka? Wa pa na sa kong hana-huna. Dili pa naman akong focus ron. Oh, sakto po lang imo ha. Sige no, nice to see you again. Yeah, good luck sa future endeavors nimo. Ikaw pa, Eman. Sakit na sa akong tukan nga namin yung naday siya ay. Sakit tayo. Abi na ko naka-move on ako. Pero sa dahil nakakita ko niyang balik, ug nahibaw kong minyo na gid siya, o may anak na pud sila, nasakitan kaayo ko. Dining na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Novi nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit, ngayang kipangayo awit nga regulahan, Almost Over You. Ang mga kaagi kibahata na doha sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higalang, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pala sa yan suwatampo karon?
Mao kining usa ka mahuyang nga taga Carcar City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasangan nga girly. Recorded by X Thunder Gaming. Pa, imo na gyud kong gibiyaan, Pang. Nasa ko na lang. Ayaw palabit taon kay basing usa ko. Dili na ko kaya. Mamatay ko nga wa na si lolo nimo. Kaya na nimula, uy. Kaya na ako. Mo pa na lang ko ni lolo nimo. Sudya na, lo. Naapamang ko. Biyaanin ko nimo. Day. Diti kay biyaan na. Diti ka biyaan. Diti ka masagdan. Naarak ko. Okay? Ayaw ginagbiyaid, day. Dong, kay basin og maun sa intawon. Dong karon. Giyats, uy. Nya, na problema ra ba gyud ko? Uy, kay ingon ini, mo trabaho ko. Unya, napagid ko yung mga sideline. Unsaon lang na ako pag monitor si Lola. Maulaki. Pangitay na lang nagyaya si Lola ni mo, Yats. Bitawan mo. Ikaw yun, uy. Sige, mangita ko giyaya ni Lola. Basta kayo maura na yung trabaho ni mo, ha? Ubanan ni mo si Lola. Unya, labanin mo ang iyang mga sinina. Mag-andam kasi iyang pagkaon o sa iyang maintenance. Okay, ma'am. Dili kay ka mahago kay di man ati manunon si Lola. Mayo pa man siya panglawas. Basta kaya ang importante nga, naalay siya kauban o nasid siya ka-istorya din eh. Okay? Okay, ma'am. Mayo kay nahimutan nakakaroon, Yads. Nana mo ibantay sa imong Lola. O Yads, pero mas madublig kayo yun ko, uy. Kay syempre, nanak ko'y sulduhan nun. Maning kamot yun ko, pangitag daghang rocket, Yads. Sige lang. Hatagan ti kag daghang racket. Ay, salamat kayo, Yads, ha? Wow, Yads! Daog na sad ka sa kuan pageant karon. Kwarta na sa Yads. Maong salamat kay ni mo, ha? Oy, problema, oy. At least, dili na ka maproblema sa kwarta. Basta makahatag na lang ko sa mga panginahanglan ni sa akong Lola, Yads. Okay na ko, ano. Ay, kasakit sa akong lawas. Ay. At last, magkauli na gitahon ko, ha? Ang yaya ni Lola. Hello? Ma'am, mauli na lang ko. Ha? Nga naman? Wa man makauyan imong lula na ako, Ma'am God. Mas mayo pa kunog siya na lang ko sa dinis bay. Paabot ako diha, ha? Ay, biya is Lola, padaw na ko uli. Layas na din, he! La! At sabi na hitabo din, he? Pangutan na aning bayhana, kung unsay gusto niyang ipainom na ako. O, man? Ma'am, nasayo pra ko, ma'am. Lahi magud ang tambal nga ako untang mapainom niya, good. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Lisura sad ana, no? Mao lagi, uy. Naglipog yun ko ay. Usaw ni na ako. Yads,
Basin og uyab mo gikinanan anang lola nimo. Ha? O sa'yo yung taon yan? Uy, Ay, tiguan na ako lulan, no? oy, bisag tiguwang na. Ganahan pagyapon na, oy. Suway lang good. Ha? Para unsa man ang imong pasuwayan nako nga apa. Para na kay mga maamiga o maamigo barula. Aron, nasa kilingaw ba nga nakadnisbay? Nala sige, ganahan ko ana. Para naasad ko ka istorya-istorya din hisbay kung ako rang usa. O niya ala, kumusta man? Naanak ko'y mga naamigo day. Maayo no? Oo, og nagbuhat sad ko og account sa Facebook. Wow! Yawa lolo. Oh. Sige, kalingaw lang na lahat. La, ganina rin na nagsige tingog imong phone. Kabisi ka doon, no? Na may magsigig chat, oy, day. Kinsa man? Nakaila ra pod nako sa Facebook. Diha ra sad mi nagkaila. Bebe. Patanawa ko na ba, be? Ayaw lang. Lo? Sinong na uyab-uyab na las lola nimo yan? Pag sure yads, uy. Magkauyab ba ka ng idara naman, no? Hoy. Ayaw ko'y paginana, oy. Ay da. Nga nang diligod. Kagawa pa si mong lola. Yes. Nya hamis pag ito kotis. Ay, makibkib pa, oy. Ano ligod makauyab god? Sure yads, uy. O lagi, og angay ka malipay, oy, kung makauyab si lola nimo. Kay nagkinahalan siya sa kalipay nga lawas nun. Nga dili mahatag ni bisad kinsa ninyo nga iyang pamilya. Tinuod ka. Dili ka masuko kun may mauyab ko. Dili. Salamat, day, ha. Kani ay. Kita ko, be. Oh, maon ni. Maon ni akong uyab. Asa wala, be? Kani ba? Asa? Oh. Tayo pa. Laon sa ni. Naasiya sa prisohan? Oh, day. Kinamot ko, la. Di ka naman hindi mo makita. Ana. Kung sa kadaghan ka na yung piniriso pag yun. Ay, hapit na siya makagawas. Og ayaw kabala ka, buotan na siya. Napriso lang kay gipasanginlan man. Pero dili na siya kriminal. Lang. Basta kay, di ko ganahan na la. Pag may lain, ayun na nang gikan sa prisohan. O niya, what if, tinuod niya, gipasangin lang na siya, maungan na preso. O niya, buotan yun di ay, pinangga si lola ni mo. Ambot lang yats, oy. Bahala na yats. Basta di yun ko mo kumpiyansa. Hatagi og tiyan si lola ni mo, yads. Makita na bitaw niya na ni mo kung tinulanay ang iyang gugma dyan ni lola ni mo. Yes. Salamat ha kay disugot ka nga mamisita ko ni Lola ni mo. Basta kahit tinudan na ilang yung imo. Wala problema. O kung mahibawa na ako nga na kay daotang tumong sa kong lola. Ay galimot ka. Lalaki gapon ko. Wa ko'y plano. Swerte na kay ko nga buhay pa kong nakagawa sa prisuhan. O wa na ko'y panahon nga magbinuang pa. Gusto lang sad na kong magmalinahon. Ako sad. Day gusto lang gyud kong magmalipayon. Og nahibaw ko nga matuman lang kini kun kauban ako si Leo. Okay, sige lang. Basta kung asa ka malipayon, supportahan ko. Salamat, girle. Tell me your story. Show me the rivers cross. Nakita man yun sad nako hinuon nga pinangga og mahal yun ni Lolo Leo si Lola. Gani, nagpakasal pa sila pag-usab. O karon, malipayon kayo silang duha. Og nalipay na lang sa kong nagtanaw nila. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan, kaagi ni Girlie nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga regalahan. Chosen Family. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, utubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanuan handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagtangina. Ano pa sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga sa Pangdal City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Tricia. Recorded by X Thunder Gaming. Mong, maluhoy ka na mo. Ayaw migbiya eh. Wa na lagi ko'y gusto ng atong pagpuyo. Ano bang mabugos ka man? Kaluoy ni Mama. Nagpakiluoy na po siyang dilibiyaan ni Papa. Buhato na ko ang tanan. Ayaw lang migbiya. Wa ka na'y mahimo. Tanawa rin ko nag-imong kaugalingon, no? Lusyang ka na kayo. Usa naman unta ang atong anak, pero mura kang nanganak kung sa kanusina. Hunya kon mo biya ka. Unsaon man lang si Tricia. Unsaon na to pagpasabot sa bata. Ang problema na nimo! Ayaw ka problema, Ma. Dili na ko nimo kinahanglan pasabton. Tricia. Nakasabot na ko kung unsa kaway ayo ang akong amahan, Ma. Mayo na pag mulayas na ka pa, oy. Kaya wa may magkinahanglan nimo. Hangtod karon. Dili paghapon mawa sa kung una-una ang gibuhat ni Papa. Wa gid mo'y ayo mong mga lalaki. Day, narabay ng regards ni mo. Kinsa man? Nainomdom ka ni Paul? Kinsa nga Paul? Si Paul, good. Katong taga-Pikas Department ba, nga nakikila-ila ni mo pag year-end party na to. Oh? Seryoso? Nang regards yan ako? O, laki. Feel na ko, nakagusto siya ni mo, day. Ay, sus, human ana, manguyab dayon na. Unya, ihatag dayon niya ang tanang kalipay ni mo nga mura ra ba kag ibayaw sa langit. Unya, madugay, ihatag sa niya ang tanang kasakit ni mo. Ayaw na lang, ay na lang. Lano, pagka-advance yun ni mo maghuna-una, day. Suway, og, hatagi sag chance, uy. Wata kay Pao. Nga tarong di ay na si Paul. Salamat nga misugot ka nga magkita ta ha. Sige man, og, pamugo si Yani, good. Na ako na kay gustong isulti na ako. Na kay gustong itugan ako, Paul? Ingon siya kay ikaw kuno mo naisulti na ko. Ha? Nakagusto mong kanako, Tricia. Unsa? Amaw gid kay Yani. Ako na lang hinuon may nauwaw. Ang, ganahan manggod ko nga magkauyab mo. Huwag magkauyab na sad ka ba? Ikaw ba, ingon, anak na lagi ka kadesperada? Ala, oy. Ani manggod ni Day. Gusto ko nga maka-feel ka nga ma-in love. Kaya grabe kayo kakabitay sa mga lalaki ba? Na, kapila man ti kasultihi ba nga dili tanang lalaki pareha sa imong papa.
Naidaghang tarong mga lalaki, day, no? Pero mas daghan ang dili tarong. Day, Tricia, abli sa good ng imong heart. Suway lang good. O kung dili gyud ka makatumong og tarong nga lalaki, hala sige. Pagwang daga na lang diha, day. Unsa bay gusto nimo? Entertainon ako tanang lalaki nga nanguyab nako? Day, Tricia, bisan tanang pang-single nga lalaki sa kalibutan, go! Para makita gyud nimo nga naapay nagpabilin nga tarong. O sige, para mahilom ka. Buhaton ko na. Milagro. Nga ikaw may nakikita na ko ron. Sabi na ko, last na tong kita na to katong nag-istorya ta. Unsa man, Paul? Nakagusto ka nako? Man. Mayo ng diretso. Walay uso ang pakyut-kyut. Mayo na magkailhanay na tangdaan sa atong mga batasan. Kuan. Kisa may dili makagusto nimo. Panguyabi ko. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. As in? Giingon nimo, anak? Oh. Unya? Uyab na mo? Ay, natural. Sidukayan. Ay, hindi na ta magsigigiskot, anak, Bi. Excuse me, miss. Wanam ko'y available nga table. Pwede ko ma-share ninyo? Oh yes, pwede ragid kaayo. Wow. Gwapo. Ay, basin og di okay si mo kauban. Isog mo kay tinanauhan ako, good? Uy, psst! Jai! Hey! Sige, go. Lingkod lang. Thanks. Ay, kabala ka, miss. Wala ka oras ako dayon. Salamat kayo mga miss, ha? You're welcome. Oh, unsa man ni? Day. Day na siya gibilin nga suwat sa tissue. Oh, tanawa na? Ha? Nas Unsa tissue. Miss Tricia, mas magwapa ka og samot kung mo smile ka. Ganun na ibaw man sa akong pangan. Na siya number nga gibilin, oh. Pangutan na. Daan palagi yun ko nga manawag ka. Gusto lang akong klarohon nga nung nahibaw ka sa akong pangan. Kay listo na kayong panahon karon. Stalker ka, no? Bago ba ganito nagkita? Stalker na din ko? Unya? Ngano naging nakailamang ka nako? Nagpaabot ko nga malitok si mong amiga imong pangan. Kaya gusto ko makailan mo. O mao to. Itawag mo siya Tresha ni mo. Pwede ba kang maamiga, Tresha? Ay sus, amiga-amiga pag yun. Bisa gusto gina siyang manguyab ba? Ngano, og manguyab kong diretso. Sugton di ko ni mo. Ha? Nisugot ka? Oo. Hala, sa ato pa? Duha na imong uyab ron? Yes, Day. Og ang tarong maoy magdugay. Kana kong naitarong nilang duha. Day, Tricia. Salamat sa paghatod nako, ha? Way problema, Tricia. Gusto na ko nga safe ka nga mauli. Bahala og layo ang amo. Andam ko nga mo sakripisyo para nimo. Ingon na natin ka kamahal. Paul. Surprise! Unsa ni Ralph? Wa may special nga okasyon ron. Ang ano day? Kinahanglan ko day og special nga occasion para mapakita na ko nimo kung unsa ti ka ka-love. Sugad nga gisugod ko nimo. Ako nang gisaad sa kong kaugalingon nga ampingan ti ka. Ralph. Nakabantay bitaw ko, Day, nga pinangga kay kasaduha. Bitaw, Day. Wa pa ko'y nakita nga apan nilang duha. Unya? Unsaon man na nimo? Ako pa nimo, no?
Pagpili dayon kung kinsa nilang duha. Kay kung masakpan ka, wa nagyoy mahibili nimo bisag usa. Dayani. Si Paul na sadang nanawag karon. Ganina si Ralph. Ay, nagpuli-puli lang gining duha. Kinsa magid akong pilion nilang duha. Kung magpakatinuod lang ko sa akong kaugalingon, malipayon ko bisag kinsa nilang duha nga akong kaupan. Sa may buhaton ako para wa ko'y mapasakitan nila. Ha? Makigbuwag ka na ako? Nga naman. Sorry, Paul. Pero, dili ni mo deserve ang babae nga sama nako. Wa ko'y labot kung unsa ka. Basta importante, mahal ti ka. Mahal sa ti ka, Paul. Mao nga ako ning gibuhat. Tricia. Ganong imo man gibuhat na ko, Tricia. Abi man ako okay ra ta. Ganong makigbuwag mo ka. Sorry, Ralph. Abi na kong love ko nimo. Maubitaw ako ning gibuhat. Kay love ti ka. Oh. Og mao ni angay buhaton. Unsa? Sige. Ihilak lang ka na, Tricia. Sa ako kahadlok nga, ako mo'y masakitan, ma. Ako na hinuon mo'y nakapasakit. Pero gano'n sila pumangyag duha ang akong kimahal. Nak, dili na to kontrolado ang atong kasing-kasing. Pero, believe ko nimo. Kay mas gipili gyud nimo ang unsay sakto. Mas gipili nimo nga ikaw mo ay masakitan. Maong wa kay gipili nila bisag usa. Ma, nganong dili naman ang pwedeng mahigugma sa duha ka tao. Tungod kay usara ang atong kasing-kasing, nak. Og puhon, moabot ra ang tao nga mooy hatagan nimo sa imong kasing-kasing. Kanang siya ra yung usa. Og wa kay kailog. Ma, Parang kay makilala ka. Buhay ko'y sa sige na kong pangita og tarong nga lalaki. Sa tanto na kong likay-likay nga makakita og pareha ni Papa. Nagsunod na lang hinuon ko sa binuhatan niya. Maong gipili na lang nako nga magpalayo nilang duha. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Tricia nga taga sa Pangdako, Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit ngayong pangayo, awit nga nagulahan, sana dalawa ang puso ko. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabus sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook.
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.